Tama na kita buhayan. Ano? Na nagturod mo dahito yan. Kapayawan pa'y tililbit na. Sige, man, kitain taman. Matiliw ka itata. Ay pagkapapuranak. Taman na matiluda. Hoy! Hoy! Sarting ka! Hoy! Sarting ka! Ito yan. Ukis si Bulong mo. Pinarigat nagpinga nagkamkamat kanya ma. Kaya labaw. Labaw. Ang paiti ko nang di ka makamatan. Uray dakpil tibagek. Napartakak nga tumaray. Ay naapaw. Paiti ko nang malibasan na ak. Ano? Pero mo datay lisensyam. Awan sir, agapapuranak. Anya? Agda-drive ka dito yung highway. Awan ti lisensyam. Ay naapaw. Jiristro ti motor mo. Horror mo. Awan mo lang sir. Ay naapaw. Agda-drive ka dito yung highway. Awan ti lisensyam. Awan ti registro ti motor mo. Anya mo daytan. Paigit ka din sir, kagapapuranak. Ay naapaw. Agap apura nga. Kalpasan na nga takasan. Ito pong kiti dito motor mo. Tayong punta. Nga tinagan mo. Drag sir. Adrian. Ito dyan. Nagbagsay. Awanay. May kabulusay. Suntaran ka sir, tama kataktak kinap. Na! Nabuyan! Sige! Pumano ka!